Hi, maayong adlaw. Ako day si Karin. Tawga lang ko og Karya. Usa ka criminology graduate ug officially tambay. Sa una nangandoy ko nga mahimong pulis, pero sadto si wala jud kihatag sa Ginoo. So dili lang nato pugson ang mga butang nga dili jud para sa ato ah. Kay naa pa di ay mas dakong opportunity nga ihatag ang Ginoo nga mas labaw pa sa atong gipangandoy. Sa una, nagtrabaho ko as a security guard sa dako nga kumpanya sa Cebu. Ug katong naka-income na ko sa akong pag-vlog, naka-decide ko nga mo-resign na lang ko sa akong trabaho kay mas dako pa man og income ang ako ang vlog kaysa akong trabaho. So mao to, niuli ko diri sa among probinsya sa Negros ug malipayong nang inabuhi kauban ang akong amahan ug akong anak. So diri karon, nag-vlog-vlog na lang ko at the same time namuhi kog mga hayop ug nagtanom-tanom na lang diri. So daugon lang nato sa diskarte. Wala man gihatag sa Ginoo ang atong karir nga gipangandoy. Pero dako ra gyapon kay kog pasalamat sa Ginoo nga bisan wala niya gihatag ang akong dream career. Wala gin mi niya pasagdis adlaw-adlaw nga makakaon ra gyapon mig katulo or sobra pa sa ikatulo sa usa ka adlaw nga at the same time maka-provide ra gyapon ko sa panginahanglan sa akong anak. And as I grow older, ang akong nahuna-unaan jud nga depende ra gyud na sa tawo kung kabalo kang mo diskarte para mabuhi ang imong pamilya. Kay bisan pa og unsa ang imong kurso nga mahuman, unya wa kay diskarte sa kinabuhi, di gyapon ka moasinso. Kung magsalig ra gyapon ka sa imong ginikanan, ug diri na lang kutob, magkita-kita na pud ta sa sunod nga higayon. Kini si Karya nag-ingon, laban lang sa tanang pagsulay sa kinabuhi. Ampo, salig ug dalang paningkamot para moasinso sa kinabuhi.